Let heaven rejoice and earth be glad. Let all creation sing. Let children proclaim through every land, Hosanna to our King. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manasa kanin. Padayon atong yampo ang atong ipangandoy nga ulan aron masulbad na ang taon kining kainit o pagkawa na tubig sa atong kabukiran o sa atong mga mag-uuma o kita mismo, no? Nagkangkita panginahanglan na yaning tubig ato sang yampo nga mahunong sa ning gubat makagubot sa kalibutan nga mausay nakapawagtang sa atong ekonomikanhong kalambuan. Pulihan unta sa pagpasayloay, paghigugmaay o pagtinabangay sa atong mga leaders sa mga nasod. Ang ato sa mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato, pinaagis pagpamalit ani atong mga slots, hatagan unta sa Ginoo sa tinuod nga kalipay o kalambuan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon, pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsuon nga nakalapas akong dako uyamot sa huna-huna, sa pulong o sa buhat, o sa wala pagbuhat, sa kinahanglang buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon aron inyo akong yampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Magampo kita. O Dios, nag-uli ikaw kanamo pinaagi sa pagkabanhaw ni Kristo sa kinabuhing dayon, ibayaw kami aron makalingkod sa trono nimo uban sa tinubdan sa among kaluwasan. Inigabot sa among manunobos diha sa iyang himaya, magsulob unta kami sa sapot sa pagkaway kamatayon. Kami nga imong gipakatao pag-usab pinaagi sa bunyag. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Usa ka gabi ni Ana, pinaagi sa pananawon ang Ginoo miingon kang Pablo, ayaw kahadlok, padayon pagwali kay ako naguban kanimo. Walay makapasipala kanimo, kay daghan sa mga taga-dinhi nagtuo kanako. Busa si Pablo nagpabilin didto, sulod sa usa ka tuig ug tunga, ug gitudloan niya ang mga tawo sa pulong sa Dios. Sa dihang si Galio mauna ang Romanong gobernador sa Grisya, naghiusa ang mga Hodeo,
o gidakop nila si Pablo o gitaral sa hukmanan. Miingon sila, kining tawhana nagdani sa mga tao pagsimba sa Dios sa paagi nga supak sa atong balaod. Sa dihang musulti na unta si Pablo, miingon si Galyo sa mga Hudeyo, kung siya nakalapas pa sa balaod sa lungsod, tabangan kuunta kamo. Apan kay mahitungod man kini sa mga pulong ug mga ngalan ug sa inyong kasuguan, kamo ang angay muhusay niini. Dili ako magukom niining mga butanga ug sila iyang gipagula sa hukmanan. Unya ilang gidakop si Sostenes ang pangulo sa sinaguga ug gikulata atubangan sa hukmanan. Apan wala kini tagda ni Galyo. Sulod sa daghang mga adlaw, si Pablo nagpabilin sa Korento uban sa mga kaigsuunan, unya mibiya siya kanila ug milawig kuyog ni Priscilla ug Aquila paingon sa Syria. Sa wala pa siya mugikan, naghimo siyag panaad didto sa Sengkria ug nagpaupaw siya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Diyos maoy hari sa tibuok kalibutan. Ang Diyos maoy hari sa tibuok kalibutan. Kamong tanang mga tao, pamakpak kamo. Singgit kamo sa Diyos, sa mga singgit sa kalipay. Kay ang Ginoo ang labing halangdon, ang katahaan. Maoy dakong hari sa tibuok kalibutan. Ang Diyos maoy hari sa tibuok kalibutan. Kay hari sa tibuok kalibutan, mao ang Diyos. Awiti siyag mga awit sa pagdaig. Ang Diyos nagahari sa tanang kanasuran. Ang Diyos nagalingkod sa iyang balaan nga trono. Ang Diyos maoy hari sa tibuok kalibutan. Misaka ang Diyos sa iyang trono, taliwala sa mga singgit sa kasadya. Ang Ginoo taliwala sa mga tingog sa trompeta. Awitig pagdaig ang Diyos, awitig pagdaig. Awitig pagdaig ang atong hari,
awitig pagdaig. Ang Diyos mao'y hari sa tibuok kalibutan. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Awitan ta ang Ginoong Jesus, awit sa gugma pagdaig. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manawsa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Mayawi ka. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, sultihan ko kamo, maghilak kamo ug magminatay, apan malipay ang kalibutan, maguol kamo, apan mahimong kalipay ang inyong kaguol. Kung ang usa ka babae hapit na manganak, maguol siya kay miabot naman ang iyang takna sa pag-antos. Apan inig katao sa bata, malimot siya sa iyang pag-antos, kay nalipay man siya nga natao ang usa ka bata. Mausab kini ang mahitabo kaninyo, karon naguol kamo, apan makikita ra ako kaninyo pag-usab, og malipay unya kamo pag-ayo, kalipay nga walay makaagaw gikan kaninyo. Inigabot niadtong adlawa, dili kamo mangayo kanako bisag unsa. Sultihan ko kamo, ang amahan muhatag kaninyo bisag unsay inyong pangayoon kaniya sa akong ngalan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang kalipay nga gisaad ni Kristo mga igsuon, kalipay nga walay makaagaw gikan kanato. Nakasuway na mo ang kalipay nga di gyud pwedeng masagulan or di gyud madisturbo og laing tao. Kasuway na mo ana. Kana bang lipay ka nya tamparoson din ka sa imong bana nya lipay ra gyapon ka. Di gyud mawa ba ang maong kalipay. Kasuway mo ana. Lipay ka kay na-promote ka sa trabaho pero pag-abot nimo sa balay nagpasad-pasad sa ilang mga butang imong anak, wa pagyoy klaro nga mga tuman sa sugo, di ra gyud ka masuko, kanang dili ra ka makuan ba, di na ka madisturbo. Kasuway mo ana? Awa mo kasuway. Kanang lipay kay ka kay nipasar ka sa board exam, unya nasakit dayon kag cancer nga stage 4. Pero di jud ka maguol, lipay ra gyud ka. Kasuway mo ana? Or gusto mong musuway? Ha? Gusto mo? Nawa, di ba? Nga naman, ngawa man ta kasuway kay ana, or jutay raman ang nakasuway, tungod kay ang maong kalipay nga gihatag ni Kristo, kalipay nga bunga sa atong pag-antos. Ang tao nga andam muantos, mauray makabaton ni anang maong kalipay. In short, kanang maong kalipay
dili na siya kalipay nga panganduyon nato, kung dili gasa kana sa Dios, bunga sa atong pagsunod kanunay sa iyang kabubuton. Mao na siya ang kalipay. Pero kana ganing kalipay nga atong gipangandoy, sama nang mupasar ta ko sa board exam, ma-promote unta ko, makatukod unta ko balay sa pagilain. Higugmao na unta ko sa akong mga anak, tahuro na unta ko sa akong mga anak, higugmao na unta ko sa akong bana, muundang na unta nisbisyo ang akong bana, muundang na unta sa iyang kabuang kining akong mga igsuon. Kana gani nga maong mga pangandoy ang atong basihan sa atong kalipay, dali kay nang maagaw og tao or maagaw sa yawa. Kay kani manggong yawa mga igsuon, mao ni tig-snatch sa atong kalipay. Kanang yawa ba? Kailan mo yawa? Lingay mong tupad ina hibaw ka nga naay yawa di tupad nimo ingna. Kay kanang yawa mo na tig-snatch, iyan ang kwaon ang atong kalipay. Tanawa lipay ba ka nga healthy ka? Tubag. Nya nalipay ka nga healthy ang imong buhok. Yang anong imo mo nang gikuluran? Healthy ra ba na? Nalipay ka nga naa kay kilay. Anong imo mo nang gikiskis? Gihilisan na mo na ni mo badlis. Ano mga inana ba? Isnats ginasyawa. Dili na pwede nga di na pwede nga kuan, di na pwede nga kana ganing magpermanente tungod kay ang kanimang guni ang yawa gusto niya nga maratol ta, gusto niya nga magkaratol-ratol o mahadlok ta, kay inikaratol na to, ikahadlok na nato, matrap na taniya, makuha din taniya sa iyang temptation. Anabitang ni kuyog kong panagat katong seminarista pa mi, mukuyog mi og kanang mga immersion ba sa mga mag-uuma. Ni ako kay mag-uuma man ko, dito ko gi-immerse sa mga mananagat haron makasinati sa miskinabuhi sa mananagat. Nga na'y panahon nga magbutang migbaling nana niya ingnon ko sa akong tatay-tatay, disturbuha dito Chris, pagdaag ka ng puspusan ang tubig ba aron ang mga isda maratol, ikaratol sa isda mahapasok ngadto sa katong pukot, katong giana ba, matrap dayon, ikaratol ba. Yung di man sad mo ka-imagine, ay kanang isda ba ibong anaon niya mo, ana-ana mo na mo, dagan-dagan mo na sila, inigratol na, sigihan mo pos dito daplin, kabuang na silang dagan, maabot nga to sa bahaling makuhas pukot, adi nakabuhi. Mao na siya niya, kung relax ta, kung nagsigitag tuman sa sugo sa Ginoo, mahimo gitang relax, mahimo tang stable emotionally, physically, and spiritually. Ang tao nga stable og hunahuna, kasing-kasing og iyang lawas, maglisod ang yawa og tintal. Muna si Jesus, stable kay siya, gilamparo, ikulata, hilom lang. Si Maria, stable kay emosyon, iyang anak ipakita yung gilampasog maayo sa pagtorture, lang, relax lang. Ngilingay mong tupad ing na relax ra kag masunog ron inyong balay. Ing na kono, sige ba ing na relax lang. Magsigit tag-ampo. Muna, usahay, sayop ang atong pag-ampo sa Ginoo. Kaya ang atong ampo sa Ginoo, stability.
Ayaw pag-ampo og stability. Kaya kanang stability sa kinabuhi, produkto ra na sa atong consistency. Sabot mo? Ang stability in life is a product of our consistent commitment to follow the will of God. Kana bang muktuman kita sugos Ginoo, tanawa o, imong kiskisan, imong kilay, magkaratol-ratol ka. Magsige na kag pangitag unsa pagyoy maayong ibadlis, maayong ibadlis. Nya magsige na kag siding sa samin naangay ba ning pagkabadlisa, ang ending diri pareha ba kag ending diri ari. Kay usahay malapas man diri ari nilapas ana. Kay ikaw na may gahimo. Wa naman ka motugot nga ang Ginoo mo'y maghimo, maratol na ka. Imong buhok, imong kuluran, aron nindot ka tan-awon, sa sige nimong kolor, magsige na kag karatol sa punuan sa imong buhok, kay magsige man nagkausab ang kolor diha. Gawas man kitong tinuod. O ikaw, dili na tinuod imong gibuhat, isip bana, sige kang dugdog anang babae nga di nimo asawa, tungod lang kay lami lagi na dulgan, magkaratol-ratol gyud ka. Di na jud stable ang imong kuan, kay naghimuhimo man kag imong kaugalingong kalipay. Kuha mo na, be consistent sa imong commitment to do the will of God. Buhaton ko gining sugo os Ginoo. Sa kaniadtong uyab pa na nimong imong asawa, lami kay dang dulgan, nya karon luod na kay ignaong, sige gyud, consistent gyud. Mo na nga ang panaad sa kaminyoon, for better or for worse, in sickness and in health, for richer or for poorer. Asa kutob nga tulo ra gyud kabuk ang ni-reply, till death do us part. Ang uban mingon depende. Ingon kang depende, adi na ka-stable. Kay hain gani ng kondisyon nga imong ibutang sa imong kinabuhi, maunay working place of Satan. Kana bang kondisyon ba? Muna love without condition. Kay na gani kondisyon ang imong love, mauna na ang moment ni Satan to work. Working place na ni Satan ang kondisyon. Kanang mayon kasi imong bana, bantay ha. Bantay lang jud kanako. Ako tininuod ba gining ako nimo. Ako faithful ba ako nimo. Ikaw ay lang yung pagbinuang. Magbinuang gani ka, bantay lang yun ka. Amaw na to'y timanan si Hawa. Karon narada ay imong kondisyon diha. Ako dayon kang birahan diha dapitan. Na dayon mo text nimo ikasunod adlaw, hibaw ba kaday? Unsa nimong bana day buutan? Tan-aw nimo sus kana akong bana, believe jud kay ko ana buutan. Day ayaw intawog salig ana mga klasihas tao day. Ha? Ngano man? Na so good na. Sa gusto kang padadag picture? Wala, to na so good. Ani ba? Kisting natin ako. Ikaw ahas kang dako. Imo da yung damagan imong bana iniguli, imo da yung kupugag maayo. Nya moingon ning imong bana, "Unsa man ka? Ngano man ka? Unsa? Ikaw da buanga ka?" Unsa man ning picture? Ihapak pa nimo siyang naong ang imong ang cellphone. Sunod buhaton sa imong bana, biyaan ka. Buang-buang man day kang asawaha ka, tinarong ta diri imo gitang sigihag sulti anang dautan adto man kamutuo anang lain hinoong tao di man kamutuo nako may pagtinud-on ko ni imbis ta to agbay ra unta to nagduog na Ginoon sila agbay ra man gutugod naka-agbay ba nagpa-picture kay reunion nila nya iya man tong ex sa una pag kuan pa pag kanang college ba nya ga reunion iyang giagbayan pag picture na pero pag agbay ra gud to wa agoy lain kuan imo mangikupugan na dog na Ginoon check in na Ginoon nya adto pa to magpahaba nimal ning asawa nako kiha man tag-akyos noon na imbis agbay ra ko nimo siya nganong agbay ra man sa to imong gibuhat na pwede ra man gyud pasubraan to ana sobra na tutok ba mo nako mo na ang kalipay tinud-anay naa sa atong stable and consistent obedience to God's will.
Mabita lang ako din di man jud kay paspas ang atong halin sa SBF dag, no? Or maghinay-hinay, pero di lang jud ko ma-discourage. Sige lang jud ko kay doon na may panahon mugana rasan mo pamalit kay anang tandugon mo sa Ginoo ba mudako-dako sa tinghalin ani, no? Napatay mga 39,477 nga SBF dag kaning para sa atong kumbento. O mahurot ni kahalin mabayra nato atong utang, pero di ganini mahurot paghalin, antos gyud ang atong giutangan. Unsa man lingay mong tupad ing na imong paantoson ang nagbuhat sa kumbento, ing na okay ra nimo nga mag-antos sila nga humana man na nilag trabaho nya atong paantoson. Portigi nilang antos o paspas ang nagtrabaho para gyud mahuman nya ato pag yung paantoson. Kita nga wa mag-antos pagtrabaho ana, magbuwad sa init ug mo spend og time sa pagsigig monitor, kita na lang sad mao'y muhatag sa atong gamayng pag-antos sa pagpagawas sa atong tampo o sa kaslat labing minos. Pwede sad og 16 slot challenge nga tag 8,000, di ba? Matod pa ni Kristo, mura ginagbabayi nga kaanakon, sakit inigdayong panganak, pero inikakita ni mos bata nga natao ang imong kalipay mupapas niadtong gamayng kasakit. Muna ini kasunod tuig bunyag na sad. Awa mo kasabot? Lagi. Siya raw mo kagayat sana. Malimot ka ba? Nga sakit, hasol de kayo, og sakit kayo ng pagmabdos o pagpanganak. Malimot ka mo na magsigi na lang sa kagpanganak kada 2 ka tuig. Okay, malimot man ka. Ana. Mao na siya ang kalipay nga gikas Ginoo. So kamo sang murag mo antos, pagpalit kitang mo antos og slot, palit og slot, sakit ni hatag nato, pero inigbaos na sa grasyas Ginoo nato, makalimot gyud ka sa imong kasakit, makaingon gyud ka wala na akong hahanapin pa. Mao na sila si San Pablo diri sa unang pagbasa, gi-accuse siya, gikulata, himuag istorya, relax ra gyud si San Pablo. Ang nagkagubot, ang mga nag-accuse niya, gipangulata na tong uban dito, pero si San Pablo relax ra, nga naman nagbuhat ra man ko sugo sa Ginoo. Ako sad relax ra sad kung baligya ninyo, bahalag di na mo mamalit, magkagubot mo diha, sige kahangol anang inyong mga properties. Ako relax ra ko, muduol mo na ako, pader gubot kay imong pamilya, sayon ra kay na day, palitilan nagslat ana nya. Batasana lang pod ang pag-share, sama sa imong pag-share sa imong kwarta dinhi sa simbahan, i-share lang po na ang imong igsuon nga nangutang nimo nga wa mo bayad. I-share ba? Ayaw na paningil. Ayaw na paningil. Kay sama nga inigpalit nimo og slot dinhi, daghan kag mabalik gikas Ginoo, inig di sad nimo maningil anang utang anang imong igagaw ba, higala ba? Tagaan sa kas Ginoo og daghang grasya. Di na mo kinahanglan magkinihaay, maggubot pagyud mo, magbinungulay, magpost-post sa social media, magdinautay. Dako na kaayo ang kadaot. Maratol mog samot ana, no? Maratol. Sige, last na lang lingi sa imong tupad. Ing na di ka maningil nag-utang. Ing na di na ka maningil. Ana. Nya mo ingon gani siya. Di na ko maningil oy. Waka na. Mo na ipinakanindot. Sige, manindog na ta. Mga igsuon, ang atong amahan naghatag kanato sa tanang butang tungod sa iyang kaluoy ug dakong gugma kanato. Malaumon kitang moingon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Nga kita isip katawhan sa Dios, mudawat sa krus ni Kristo, ug mahimong buhing mensahe sa paglaom, ngadto sa katawhan, kansang pag-atiman, gisangunan kita, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami.
Nga sila nga nangaluya, makasinati sa kalipay sa tunhayng gahom sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga sila nga nanag-antos, malig-on og makasugakod sa pag-agwanta sa ilang balatian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga pinaagi sa atong pag-atiman ang mga masakiton, makakaplag og espirituhanong kusog og kalipay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga nangamatay, mupahulay diha sa Dios nung kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, among Diyos langit nung amahan, hupaya kami sa among mga kasakit ug lig-una sa pagtuman sa imong kabubuton ang tuburan sa tinuod nga kalipay. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daingon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imo kamang gihatagon, nadawat na mo kining among gihalan, ang panubino nga amot sa yuta, kung ginama sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalanong sa kalagalang kanamo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang tunsaka ang turan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, patalinghogi ang among mga pagampo aron moabot ang imong ebanghelyo sa tanang mga tao ug aron kami nga naluwas pinaagi sa imong pulong mahimong imong mga anak sa buhat ug sa ngalan, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang Abot ang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o matag. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanusa si Kristo, gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay siya pinaagi sa pagtugyan sa iyang lawas didto sa krus, naghalad sa hingpit nga sakripisyo nga maoy katumanan sa tanang sakripisyo.
sa paghatag niya sa iyang kaugalingon nganha kanimo alang sa among kaluwasan, nagpadayag siya nga pari, altar o kordero sa Dios. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Paskos pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daikon ang naani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ngani nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen.
Maghiusa kita pagsangpit sa atong langit nung Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Ama namin nga nasa mga langit, pagdaigod ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, pahingon sa langit. Ang kalanlo namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, upasaylo kami sa among mga sala. Ingon na nagapasaylo kami sa mga nakasala namon. Upili mo kami, itugyan sa pagsulay, iluluwa-luwasa kami sa nabutan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahugang himaya, ang tuod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanino. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios, nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay ng kalawat kanimo, apanipang lamang pamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, that His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Oh, come and sing the song with gladness, as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness, give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Magampo kita. O Ginoo, bantay pinaagi sa makanunayong gugma ang imong mga tinubos diha ni Kristo aron ang naluwas pinaagi sa pagpasakit sa imong anak maglipay kanunay sa iyang pagkabanhaw. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang langit nong kalipay. Nga mahitabo rani kanang kalipay nga way makaagaw gikan nato kon konsistenta, permanente tang nagtuman sa kabubuton sa Ginoo dili sa atong kabubuton. Salamat sa nagsigig tuman sa kabubuton sa Ginoo nya nagpadayon pagpamalit og slots nato. Ang atong SBF DAG 20,523 na ang atong halin, na apay 39,477 ka slots nga available, 500 pesos per slot. Nya naa ni siya 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge. Ang ato sang nadawat as of yesterday, tulo na katag 16 slot challenge. So atong pakpakan ang namalit niini. Salamat kayo. Ang ato sang DSAP padayon tang open, napay open nga 7 ka slots. Kini atong investment slot nga tag 500,000 pesos unya with 25% interest per annum. Nya pahibalog gamay pahinomdom ang atong Pentecost Sunday unya sa May 19 alauna ngadto sa hangtod mahuman adto sa IC3. So primarily giauhag ang tanang mga charismatic members nga mo appeal gyud ani dinhi sa Archdiocese of Cebu para ni sa atong enrichment. Nya ang dili sad mga charismatic pwede sad mong moadto. Mas maayo ganig mo adto ay ato mang i-encounter ang Holy Spirit during the Pentecost Sunday. Naatay mga ticket ani tag 100 pesos dinhi sa atong opisina naa sa nadiha nya naa sad sa mga charismatic groups. Ang ato sad nga mga sisters sa Carmelite sa Cebu magsugod sila karon sa ilang Triduum Mass para sa ilang 75th nga foundation anniversary. Nga alas 5 hapon ang ilang misa karon ugma og sa Pizza 12. Kanya ini ka Pizza 13 alas 10 sa buntag ang misa with Archbishop Jose Espalma. So mas maisag maka-appeal pud tanay mga devotees sa Mount Carmel. Ang Ginoo manaa kaninyo Maana sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.
Magapahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong naigunang Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pasimbahon